For today's video, tanaw ni nato ang nagputol. Kay dili man magpaputol sa ato si ate na. Kay siya naman jud ang magpili. Kani atong anak ba nga kanabang dako na di na jud kita makabuot. Mauni ang nahitabo guys. Na straight naman na siya oy. Straight na lagi. Nana mo na si mama. Oh, dali ra kaayo na. Ay, pagkataga, ha? Lumayuha mo kot ni ate, oy. Kausa lang oy. Tapihi sa kot, oy. Awa, next land. Tarunga. Kuha na. Lapapabunga na lang na Napahak naman natin, yun sa mga ni mga tila. Ina na tanaw na na. Hala. Dahil. Lagi din. Wag ka nagmahal siya. Kulo gani, taas gani na. Eh, ako man kasi ako man. Ay, liho, Carmelita. Di man na siya magpatupi na ko. Ate magyud. Di ate. Bati man ka makuan. Di umat bati lagi. Ayaw dahil ka magkabuhok ka. Ayaw pagkataga na. Bati lagi kumutupi si ate kay nice. Nya taro nga sa day na iyabang sa kuha gamay. Ayaw na. O, sa dihis anang mong ano? Gin. Wala, dura ako. Wala. Ito ba ko question mo ni? Wala. Ano yun? Morning bago. Ay, sa ligo. Wala ko nga. Ay, bakit nagkikilit? Nagkikilit ka? Wala. Wala, straight siya. Katong nasa liyo. Tay ka, okay. Ah! Taas pa gani ana. O, di kong sabot na na. Das. Ako. Kabaw. Wala. Kung galing kita sa iyo. Ikaw dito na. Tuon niya. Huwag kong sabot ka ng mga jeans, genotype. To XY. Di ba si Kadwidi? Mabitan nang wala ko nag-biology. Di mo na araw. Kibaw na si kuya ana oy. Kuya pa imo. Si awo 175. Over. 1. Nagnaning na gyud ini si Janine niyo ka very good. Ubang subject. Ubang subject. Man. Di ang ubang subject ni science ra di ay. Ako ayang bang sabi. Mura na si access kay ang ipakita ra dako. Ang mat. Gamay wa. Ang mat dong, ang mat. Na para tudlon ka ni papa. Nagpunpun sa Naon sa katong mat, no? Oh, nawa. Right. Sudlaya. Ito yung mat. Ang mat. GN. Pakuha na si papa. Science dong. Science bitaw na ilang question. Uy, ubali mo nga subject ko yung taon. Ayaw ha. Sudlaya tarong ate. Pilipino. Layer na mo. May pa kaya di ay si papa manggunting. May pa si papa mang Ako i-trust si Papa. Wa siya trust ni papa. What? Sawa mo ito sali mo itong kadabakong tag-parlor. Mga kaya mo ba magtupi pugnan man na nga ko anang ilaw. Ay, apo adritso oy. Way kuan. Sa imo mo. Halas kay, imo naman nagikata kayo, nagkabuhok na kas. Ayaw, Sky. Mutusok na sa imong short. Wala mo kung ano sa imo nga kuhan. Oh, nay, daghan. Tay sa lihok pa ko. Ano na ko kayo? Ani kaya oh, go. Painayin kan on GN. Glue, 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 glue. Wala, imong gitupad sa umbrella. Ano baga diri na sa Hindi mo na ako kasi ay gliho. Responsibility. Ang buhok pa ng responsibility na go sa iya. Mm. Tanawa daw. Talikod ko na, Sky. Talikod dito, Yok. Nag-iri sa. Ngano mo na?
Adi ko na Sky. Talikod ko na. Kakapoy. Di ari ba? Mubo dire. Ako saan ipaso na kong buhok? Pasukan pa na ako. Tapos magkaitan ko. Basta akong buhok. Ayo Sky. Ang bebe. Yan na. Ayo may. Ana mayo. Lamo mubo na asa naman be. Diri ang taas oh. Ay, para mo kan ba? Uy, diri taas dapit oh nga side. Gani. Para mo. Ayaw na kuha dito nga side. Diri na. Zumba ner. Zumba. Zumba. Ang zumba. Ano ko notebook? Na, okay, maguto church ta. Diri na nga side magkuan oh. Gunting. Ito naman lagi. Sige, ana. Sakto naman. Dito, sakto ra dito nga no di na. Sketchy sige tupin mo. Ako. Ana hiwi man ayo hiwi ay imong oh. Mag naghiwi lagi siya to. Upaw na ska. Okay, naman na. Kana. Ay, ako yun na ay. Diri oh ana oh. Bino ka. Lisod ba ya si ate? Bisod sa gani ko. Okay na. Okay na Ang yabangs. Okay na day. Ang gamit niyo bunting sa sinina. Usak to raman oh. Tanawa. Ukuwang pa jud diri ate ana. Diri? Ayo iduot, ayo na diri ko ay. Diri oh. Na. Dira ay ko ay diri ah. Puti ka na yung bangs kayo. Nabot na siyang kilay. Ang bata. Hindi, alis ka ay. Tubang nga na, atubang ni ate. Huy, atubang ni ate usa. Mura ni siya gikigo. Pag nahuman. Ang bangs di ay. Atubang ni ate dire. Picture na. Oh, sige. Picture. Dili, Si maghiwi. ate ko diri ba dili mahiwi? Picture. Diri ba? Diri oh, diri para di mahiwi. Oh, gipicturean na, givideohan na oh. Sakto na. Jime! Di lingkod sa kay pakitonti ka sa video inighuman. Si lingkod na tubang ni ate. Gamay lang ikuha sa bangs may. Kay taas-taas naman gamay. Gamay lang jud kayo ang kuha ha. Ay, lukos kay. Ayaw Sky sa paglihok Sky. Request ba yan nimo nga tupihan ka? Uy, ang sabihin ni Imon, na magtupi ko. Di lain man kaayo no kung taas ang buhok kay maka-old. Kawate. Hindi, plan na lang. Nig. Hindi ko man. Skeda. Isayo kayo. Isayo mo buho ko cover kay God. Pamilibang sila. Ikaw responsibility sa pagbangs. Batabangan mo na ba? Pagani? Takas pa ka. Ayun. Kana, isakto na lang. Sakto naman. Na magilis ata kay magutod church ata. Sakto na to. Muna na to ate. Manamin man dahil po nahuman. Wa pa man nahuman. Iya pa lang ana. To. Sino kita nimo? Nurse no. Nice. Sora. Sakto lang katason. Balik na sa. Kalihok oy. Ga nahuman. Wala pa na human. Bali na human. Manoro na po. Okay. Kay reklamo karon ang usaok. Kalihok Kalihok nimo.
Slice bread. Pero ginashare ko. Titikit Ah? taon. Ang sabi na, Diyos, patro naman ba? Maka-snap ka nila akong snap. Snack ra man gyapon na. Tupong naman. Tupong naman na. Sakto ra. Kaya naman na. Ya, impitan dahil atong gamay nga white ka nice. O kiss ni ate kay gikuanan ka, guntingan. Ayaw. Ayaw ba? Na magilis na pagkuan nagsilina. Okay na, bali ka mag-thank you ni ate. Thank you. Oh, kisa man na imo thank you han. Ambot, kinsa. Kinsa gani tarunga. Pagtarong. Si ate. Ingna, tarunga. Thank you, ate. Love you, ate. Magpagsilig na. Labay na na dito, pasilhig na. Silig na. Ayaw. Silhig na, isilig diha. Ikaw na sa dyan, parang nga to, kung sky buhok. Ha? Parang nga to. Ano nga to? Magpabangs ko? Oo nga to, sky ba? Sige, dagoy na ko magbangs ko. Ito sa mga eh. May. Di ko gamay kay ko. Naong, pariya na miniatig naong nga ni. Ano ba? Kung sky ba? Kaya sa kasa kong ate. Sa sky? Gwapa na ka. Mugwapan ako, samot. Dili, sa gwapa na jud ka din. Nakapatid na ako. Eh? Di lang ko magpabangs ko eh. Samot. Thank you ate. Ikaw na dyan ang guntingon ni Sky ate. Ikaw na sa dyan, oh. Bakit ba? Parang na. Suway eh. Ha? Suway eh. Mangingan ako? Hmm. Ayaw, di ko magpabangs. Photoshop na lang. Sige na ate, mag-GN. Mag-ilis ta, mag-go to church ta.